sunod nga programa usa ka rated SPG. SPG or Sosyal nga Patay Gutom. SPG. Ano na kabay suliran nga nagumon karon sa imong galamhan nga dili nimong mapasan nga ikaw ra? Suwata ka na og ipada dinhi sa atong tulumanon. Handusanan sa kagul-anan. Mga minugbong drama nga gikutlo gikan sa mga suwat nga gipada dinhi sa atong istasyon. Gibuhatan kini og drama aron nga makasabot pod ning mga bugoon. Handusanan sa kagul-anan. O karon, ano yan ang inyong tigpasiugda? Ano yan ang yun ning bayuta? Ano yan na siya? Ani ana? Makmak mo mga talingan! Akong bakbakan. Higala og mga suki natong tigpaminaw, maayong hapon kaninyong tanan mga paryente. Ani ana sad ning inyong ubos nga alagad. Inyong ubos nga alagad nga kanunay nagpaubos. Kay ang lami na sa ubos. Buhay na mga paryente, gabi-abi ko kamong tanan nga mga naminaw sa inyong mga radyo, kamong mga nananaw karon sa inyong Facebook page, o sa inyong mga mobile phones. Maayong hapon kaninyo. Ako mapainobsanon nga magapangayo kaninyo o gapasaylo, no? Pasayloa in taon ko ninyo mga parente kay kining inyong ubos nga alagad. Usa lang gyud in taon kauyamot mga paryente. Kining inyong ubos nga alagad. Usa ra gyud in taon ka pobre. Inyong ubos nga alagad mga parente. Usa ra gyud ka bati og nawong. Masigday ka mo malipay nako nga mutan-aw mga parente kay bati kog nawong. Busa sorry kaayo. Og so pag sorry pod mo diha kay bati man sad mugnaong. Mas maayo ning magpasaluanay ta. Maayong hapon ha sa tanan nato mga lumulupyo ining nasod sa Pilipinas nga hastang gubot atong ning PhilHealth. Diri sa Pilipinas mga paryente samok kayo dunay corona. Duna po'y kapa mga paryente. Kulang na lang aniging harian. Ug ang hari na lang ang kulang kay may corona na ta, may kapa pa ta. Ay, nako. Pero ang tanan mga parente, nga mga suliran, kalimtan una nato. Samtang kita mag-aginod dinhi sa atong tulumanon. Handusanan sa kagul-anan. Abriyan na nato mga parente. Uy, may hapon ngadto ni Anime di ay May. Diha sa South Korea. May hapon, May. Busy maning inahan, oy. Okay, abrihan na nato ang sulat mga parente na diri, oh. Ayan, naabri na ang atong sulat, oh. Tanawan ninyong sulat, oh, nara, oh. Ako dahil i-greet po dahil akong amigo, si Sandro Kamit. Amigo, pagka-power na akong amigo, oy. Amigo, Sandro. Narang sulat mga parente, oh. Dungga ninyo, oh. Papel biya ni. Yan. Siradaan na itong balik kay basig kuuton. Kamuton ba? Giingon diri sa itong sulat mga paryente. Giingon diri. Agosto 24, 2020. Dear Kuya Helen. Sugo sa maayong pamatasan, tuguti ako sa pagpangayo og katahuran kuya, maayong hapon. Kaniyong tanan, wala labot ni mga batig-batasan. Mga naminaw, mga chismusa. Kuya nga naminaw sa iyong tulumanon. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Sugar. Naasaham to nga pangidaron kuya. Gani, kuya, sugdo na ko sa dihang. Naani nang ulitaw na ko kuya. Nga itago lang nato sa pangalang Troy. Ug mao kini ang mga panghitabo kuya. Oy, Surprise. na-surprise yung ko sa imong kabuuan yan. Higid ay ka din ni.
Nga do day. Lain ba nga manduawong ka din hi? Wa man. Pero murag weird lang gamay pa para nako. Unya, di ko nimo palingkuron. Sige. Lingkod din eh. Salamat kay molingkod ko niya. Oops. Hinimi lang pud kay madaot atong bangko. Sorry kayo. Unsa may tuyo nimo? Kay bawo na ka oy. Kay baw sa unsa? Wa ko kay bawa na imong tuyo. Sharo. Wa gyud ka pay bawa ni ning atong writer. Pagtarong ba? Unsa tuyo nimo Troy? Bitaw. Niya ako karon din kay bawo na ka. Dugay na kay kong nangandoy nimo. Ha? Troy, Sorry kayo ha. Abi nimo, maulaw mo gid ta tinuod ko nga magpadayag sa kong gibati diyan nimo. Well, I know. Wa ko'y trabaho nga pagkatao. Pero dili siguro kana mo ay makababag sa akong mga tumong ug tuyo diyan nimo. Troy. Sa daw di ako makituo ni Ana. Nga naman. Troy, ikaw ang gilang heartthrob diri sa atong barangay. Ikaw ang kinagwapuhang lalaki. Kanya, makagusto ka sa babaeng sama na ako. Kay nga no. Unsa may pananaw mo si mong kaugalingon. Tanawa ka. Mura kag si May Colon. Ha? May kulunggod. May Colon. Ito taga sa sagingan dapit. Aw, si May. Anak ni ng Florita. Oh. Ano sabay matandi ni mo na ako, oy? Oh. Kung unsang naa kang May, pare-pareha gid mo. Di na ko kinanglag bulatik pa ni mo, Troy. Sugar. Pero na kining gibati ko. Maglisod kog tuo. Ikaw? Nga gwapo? Dili ka babairo? Mao na diha. Ayaw ko pagpasumangil dayon labi na gula kay Bidinja. Sala ba din akong matawo ko ning kalibutan ng ngayngani akong sitwasyon. Pero, ang ako lang, kung doon na lang ko space, unta, di asim mga kasing-kasing. Troy. Pero, mga ilang kong sorry daan. Wa ko'y trabaho. Siguro dili ko ni mo ikapambog nga sa laing mga tao. Troy. Dili man sa pagunsa. Kay kung dili lang unta, kung wa lang unta ta mag-apa sa oras karon, kung taas pa unta ang oras, mapakipot-kipot una unta ko. Unsay buti mong ipasabot? Troy. Doon naman po ko'y gustong dakong gusto din mo. Ha? Oh, Tinuod ka? dugay na. Kitsa ko'y dili makagusto ni mo, oy. Kaming magbarkada. Kami ni Blessia. Ay, daghan kaayo may magistorya may maitungod ni mo. Tinuod ka? Kami nila ni Shigatsu. Ay, katong Shigatsu nga. Katong amiga ba na ako ba nga isog kaayo. Ay, nako. Troy, kung ihatag ko ba nga kung kasing-kasing ni mo, dili ba ko masakitan? Abi ni mo. Dili man sa unsa. Dili man sa pag-ingon nga lahi ko sa ubang mga lalaki. Pero ako mapasalig lang.
dili ko pareha sa uyab ni April. Troy, ampingan mo ba kung kinabuang akong kasing-kasing? Ampingan ko. Isaad ko. Tinuod ka, Troy. Dawata lamang akong kasing-kasing. Sige. Gidawat ka ni mong gugma. Salamat ah. Basta ampingi ha. Pasaligan ka. Ampingan ko. Dili pareha sa naagyaan ni April. Salamat. Sugad ka ron ha. Kita na. Salamat kayo. Salamat ah. Kuya Helen, murag wa ko makatog atong higayon na kuya sa akong gibati. Ikaw ba oray makauyab o gwapo kuya? Makatog ba ka? Bakit ka pa? Gani kuya. Halos matagabi naa sa bahay ang akong uyab nga si Troy kuya. Naa siya kanunay kay wa man siya trabaho. Standby man siya. Og mao kini mga panghitabo. Ma? Sugar, mag-istorya kita, anak. Oh ma, mag-istorya ta. Mabitaw ning tuyo. Mag-istorya ta kay dili man ni makanta. Oh ma. Nasayod ka ba? Sa nahitabo ni April? Ma, kung mag-chismis na punta may method ni April, di lang ta mag-istorya ma, please. Si April nagpuyo nga malinawon, ma. Okay? Aw, mangutana lang unta ko kung asa siya nagtrabaho karon anak. Wala kayo may kontak ni April, ma. Aw, sige. Aba, hinoon ni ako karon kay mangutana ko. Kana si Troy, nagsige man nagbalik-balik diri magabi Unsa man na? Uya ba na ni mo? Doon na ba kamoy relasyon? Ma, paselo ako ha. Wa ko masulti din ni mo, ma, nga. Doon na namin relasyon ni Troy. Unsa? Babag ka ba sa mong relasyon, ma? Aw, kung maoy gipitik sa kasing-kasing mo, kinsa ako nga mubabag, kinsa kami ni Papa mo nga mubabag ka ni mo, Sugar. Salamat kay ma, ugmaw ka na. Suportado ko ninyo sa akong gibati, sa akong desisyon. Walay sa payan, anak. Pero ang ako lang, unta, papangitaon po unta di mo na siya trabaho. Ma, Dili maayo. Nga, mahimo tang sumsuman sa mga istorya din Nga ang imong uyab, gwapo apan walay trabaho. nag-COVID ba ya, ma? Bisa nagnakubid, anak. Kinanglan yapong ka sa sunod nga mga adlaw. Wa ta kay bawo, makadesisyon ka mo nga magminyo. Anak, kinanglan nga mahimutang kayod ka mo. Ma, bahalag sa aking basta labing. Ay, mauna inistoryan sa unggoy in tawon. Mayo man mug unggoy kay basta labi, balag saging basta labing. Praktikal, anak, praktikal. Kinahanglanon dunay trabaho ang lalaki. Dili lang kay ikaw ang dunay trabaho. Sige, ma. Ako siyang ingnan, ma. Kuya Helen, akong giingnan ang akong uyab nga si Troy nga mangitag trabaho. Gani, ingon siya nga musulod na lang daw siya sundalo. Akong gibabagan kuya oy nga di mo do musulog sundalo. Kay wa gyud ko ganahan anang magsundalo siya kay ay ang akong amiga nga si ay ana di lang ko musulti. Sundalo ang bana. Ay na gani kuya. Pila may dagan sa istorya kuya. Hoy, nag-effort pagid kay ka, ha?
5 na ta kabuwan, so happy man sorry nimo. Happy man sorry mahal. I love you. I love you too. I love you so much. I love you. Nanginawat ko. Nga. Dili ka mausap na ako, ha? Pasaligan ta ka. Dili ko mo usab. Dili ko mag-usap para nimo. Unya. Unsay plano nimo? Gusto na ko nga sa dili madugay. Kaslo noon ta. Wala pa kay trabaho. Plano lagi na ako kumusugot ka. Magsundalo lagi ko. Dili ko gustong magsundalo ka. Ngano man? Basi unya ganahan ka, magsige na lang kagsulod sa kampo. Ano sa ibot mong ipasabot? Magsige kagsud-sud sa kampo, good? Unsa man? Patanawar ko si mong mga mata. Kay gano? Salamat kayo. Swerte kay ko nga. Ako ang imong gipili. No, maswerte ko tungod kay ikaw ang kinagapuhan sa tanan ug ako imong gituy o gipili. Love ba ko nimo? Of course. I love you so much. Kung mao. Troy, Yes. Pwede ba nga balag dili ko sundalo? Makasuod ko sa kampo? aw. Kung mao ka na. Sugar. Troy. Against me. I love you so much. Troy. Troy, imo. Troy. Imo. Yang imong kamot. Nga naman, akong kamot. All the love Naasa akong puklo. can stand Oo. it all. Ganong ganahan magkampuklo, ha? Dili na pwede din eh. Gravity Troy. Troy. Ay, sakilo. Ay, sama. Okay, bahala. Troy. Kuya Helen, grabe si Troy, kuya. is good. Bisag tambay siya, kuya, pero doon naman dahil siya talent, kuya. Half could. Musikiro kayo si Troy, kuya, kay maay kay sa mo silindron. Troy. Ay. Imo kong gisailindron. Try ko na pita. Troy. Ay, Troy, grabe, Troy. Ay, na lang, Troy. Kuya Helen. Perte kayo si Troy, kuya, mo silindron. Kadiyot lang. Ngano naman? Plaster TV. Troy, unsay plano mo? Agay, Troy. Aray. Troy. Kuya Helen, grabe. Grabe si Troy, kuya. Iya kong gigabas sa iyang gabas nga dumpol apan hait. Wagi ko makaikyas na ito higayon na, kuya. Nagabsan ko niyag maayo. Grabe. Gani, kuya. Nanimaho jud mig batong atong higayon na, kuya. Nanimaho mig batong. Gani, kuya, pila may dagan sa istorya kaya di man ni makanta. Niabot ang panahon, kuya. Nga wala ginamo malikayan. Ni bungag yun ang amo ang binuhatan, kuya.
bunga gyud ang among binuhatan. O gani, nabuntis gyud ko kuya. Hala. Mao man na inyong plano. Na binuhatan, sinudlan man na ninyo. Hala, sige. Kamoy mag-igo. Apan niya unsaon man na, asaman mo magpuyo. Dini na siguro kami magpuyo, ma. Naluko na badang. Ano din man doon ka mo magpuyo? Wala pa mong guyibay, ma. Dili di mo pwede dito magpuyo mo dito sa lugar nila ni Kuan. Sa lugar nila ni Troy. Dili lang muna, ma. Pastilan, maunay giingon ako ninyo. Nahala, kamoy pagsabot, kamoy pag-igo. Oh, ma. Amo lang ning sabutan. Kung unsay maayo. Sabutan na naman ni Troy ni ma. Nahala, sige. Kamoy bahala. Ganina ra ko dire wa gyud ko apel-apel lang yung script. Ay, pa. Namaday ka diya, pa. Ganina ra gyud ko dire sa drama, wa gyud ko kapel. Sige pa, sulti pa. Kaya hapit naman mahuman. Kamo na lang oy. Kamo na lang dia. Wa mo puti apel po na yung drama nga naamo ko sulat ko dire. Kamo na lang dia. One eternity later. Sige lang. Balag ikaw ang magsigtrabaho. Ako na lang magbantay sa bata. Pero, mas mayo magulunta nga. Doon na po kay trabaho po dunta, mahal. Lagi yun ta. Mas nindot og kuan. Mas nindot og doon na kay trabaho para nga ang ato ang kuan ba? Ang ato ang panginabuyan mas dako anak bitaw. Sayod ko sa ibuti mo pasabot. Bisag online selling na lang ka. Ha? Ako lalaki online selling? Ano di ay? Pwede man gud na. Unsa mo ba ako pamaligya? Pangutan na si April. Kay daghan siyang mga chickered ug mga terno. Tirno? Uso na ron ang mga terno. Kana may pamaligya. Kay bawa na bitaw ka ng mga terno nga pangkatulog isuot pud bitaw ni laglaan. Wala siguro mamalitan ng tirno, oy. Kasi wala. Daghang kay mga nagsuot ng terno oy. Pag terno ikatulog unya. Way hilamos ilaag yapon ang sanina ang terno. Unsa man? Mga ko magyug ka oy. Dili lang ko sa balay. Ako nilibantay sa bata. Ay, pastilan oy. Ay, sige, kung mauna imong gusto. Kuya Helen, galagot kay ko kuya. Kay murag tapulan gyud kayo akong uyab kuya oy. Ako abitong giingnan siya nga mag-agent siya sa Freedom Life. Dili pod siya. Bisag unsa na lang. Dili pod siya kuno mamaligya og kanang terno kuya kay kanang terno kuno giso sa Korea isuot lang daw na pangkatulog. Pero sa Pilipinas kay ang pagkatulog ilaag atog mall. Uso man gud sa Pilipinas kuya nga ang terno ilaglaag atog mall. Dili gud siya kuya. Gani abot ang panahon kuya nga nanganak na gyud ko. Ug nakaundang ko sa akong trabaho kuya ug mao kini mga panghitabo. Mahal. Oh, Pwede ba nga musod ang sundalo sa kampo? unsa? Pwede ba nga musod ang sundalo sa kampo? Buti mga pasabot mo gabas na pod ka. Mahal. Hinaya ng tingog ni mo ba kay? Sa iyang tingog, gi-live ta ka karon. Oh, gilive ni mo? Gi-live ta ka. Aron makahibaw ang mga tao nga dunagay mga tapulan nga sama nimo. Oh, mahal. Sa tibok na tong kinabuhi ni atong pagminyo. Ako'y gabuhi permi nimo. Pero, Wa gud kay plano. Wa gud kay plano ang may mga inabuhi.
Shout out di idea, no? Sa mga lalaki. Ha? Guys, welcome din sa akong vlog. Shout out di sa mga lalaki. Nga kusog ka ayaw mo karinyo, pero walay plano mo trabaho. Maulaw ta, uy. Maulaw, ganina na ko live dire. Oh, kuan. Pangitag trabaho. Sud sa freedom life, kay kanang freedom life karon, mao na ni pinakakusog karon. Ay, dili taong kumabuhi niya na, uy. Hindi ka na mabuhay sa freedom life. Ha? Sa freedom life, your failure is our success. Mahal. Oh, aron masayod ka, ang masayod ka, hangtod nga dili ka makitag trabaho. Hangtod nga dili ka makitag trabaho. Di ka pwedeng mutapad na ko. Sugar. Grabe good ni mo. Asa grabe nimo? Ako na hinong karon ng grabe, ako pa dunay trabaho, ako pa nagpatutoy sa anak. Ikaw pa karon ang tapulan mangitag trabaho? Sugar. Sugar. Kuya Helen, problema kay ko ning ako ay kaipon, kuya. Tungod kay, gwapo kaayo tapulan. Hamis kaayog panit, nindot kay panit. Murag si Anthony Park. Nindot kay panit, kuya. Pero tapulan mo trabaho. Wala po'y nahuman iniskwilahan. Pa-cute-cute lang yun. Kuya, kung maingani man mo da imong kaipon o mahimong bana da mo, kuya. Mawadaan man po da kay gana, kuya. Uy. Lami na kay mulayas, kuya. Ay, kalayaso. Nakayo ko din ni among pagpuyo. Kuya, akong panguta na mauni. Biyaan ko ba ni? Bisag nahigugma ko niya, biyaan ko ba? Unsay angay na kong buhaton, kuya, nga aron mo trabaho kini. Tabangi og tambagi ko, kuya, bi. Inyong magtatampo. Sugar. Mga paryente, anhita dinhi karon sa atong mga tambag, mga paryente, ha? Tambag portion. Busa ko sa mga idea ninyo, hala tambag na mo diri dinhi sa ato ang Facebook Live, no? Og dunay tambag diri mga paryente, hala. What a violent reaction kay niingon siya dinhi mga paryente. Biyae na. Ano dili, be? Ingon siya diri mga paryente, biyae na. Sama ni. Grabe na malikas na manggid ni kaayo ni atong kuan mga paryente, oy. Ay na malikas na siya maayo mga paryente. Pero ingon na ba yun niya biyae daw kuno? Oy, Antonio Di Asiro, mayong hapon. May isulod na sa sako, kuya, ingon ni Emson. Si Annalyn po nag-ingon nga ipasulod og model kay gwapo man di ay na. Samtang ingon ni Lourdes, why ayo ang gwapo, kuya, bahalag maot basta may ikabuhi bulagina. Bitaw, no? Sabi ninyo mga parente, bahalag maot ka, basta duna lang gi kay trabaho, maot lang gihapon ka. Ay, biyaan ko no ang tapulan, matod pa ni Antonio. Watching gikan sa overflow. Uy, naunsa mo diya sa overflow, ha? Mga trupa di ay sa URC security, no? Ingon ni Kim Gibara, pakan-an na ginamos permi, aron mangitag trabaho. Biyae na sugar, wala na'y kaugmaon, ana. Ingon ni Bong, kasuga, gikan sa Kidapawan. May pag-isulod na sa ugnya paasuhan. Uy. Samtang maayoy nga hapon, kuya, biyaan na niya, mangita na siya ga iban. Hinay-hinay og istorya matud pa ni Lon Camp, basin sa kadugayan mo trabaho ra na siya sa imo pasabton. Pasabton ra na dili kay dali man kay buguon. Unsa ba? Kung gusto, maraming paraan, kung hindi, maraming dahilan. Tama gyud. Ingon akong amiga nga si Shigatsu, unsaon man ang gwapo og walay trabaho. Be. Bitaw, tama ginang imuha gyud dai Shigatsu. Musta balita na ko dai, buntis naman pud ka. Mayra, ha? Mayrag mo gabas, no? Mayrag mo gabas kuno matod pa. Ingon ni Daryl, ayaw lagbiyae kay talented kaayo, musician ba ya? Mo gyud.
Ingon ni Wilson mao nay ingon Kuya Hil nga uyab ra na balag saging basta labing pagminyo humanday ilabay ang kwan. Mao no. Bueno, mga paryente, wala naman tayo oras. Ako na mo tambag, be. Ako na mo tambag, kaya wala na tayo oras, ha. Bitaw, no? Kung daghag paagi, hoy, mag-birthday na gani akong anak, ulahin na kay ka sa katanan. Dili ka ng bago na po ni nga chika. Dunay istorya-istorya, mga paryente, no? Ang tao doon naman go'y kabaghuan, mabag-o man gyud ang tao, no? Sayang pud na ang iyang pagkagwapo. Daghan man pug pamaagi nga pwede na siyang makakwarta. Basig pwede pud na siya himuon na to, tinuod himuon na tong model sa fake taxi, no? Ang fake taxi murag nangitag model ba? So pwede siguro na siya. Abi nimo, day kanang gwapo, kanang hitsura mo hupas lang na kadugayan. Importante gyud ang pagkaresponsable sa usa ka tawo. Unsaon gyud na nimo kung irresponsable? Kay kanang gugma kadugayan mo hupas kadugayan ang gugma. Pariha sa ex ni Cordapia nga na pas mo siya. Bisag unsaon ka gwapo mga printe, mubudlat na lang na inyong mata kadugayan kay na pas mo mo. Di jud gwapo kung walay diskarte. Ha? Dunay gwapo ra gyud ang tawag ana kung dunay diskarte, no? Unsaon man ang gwapo kay perti nimong gwapuha. Unya maagian kag pangit nga nag BMW. Di ba? Di ba Antonio? Ha? Gwapo kayo gabaktas, agian kag pangit kayo ga BMW. So, dai, istoryahin na, alam-alamin na kung dili gud siya mangitag trabaho uli dito sa inyong balay, buhian na imong anak kay ang gugma biya ang pagminyo mula lahutayay biya na mabot sa katapusan, mag-away ra gyapon, nagbulag man gani ng mga gwapo o gwapa, ha? Kamo pa kaha, di ba? Kanang gwapo nga murag si Russell, gwapo na, may diskarte pa. O niya, humano na nato niya tong drama, kaya gipuol na ko. Ayoy! Paalam mga paryente, salamat sa inyong pagpaminaw, hangtod og mapuhoy.